Busog na ko. Dari mo. Patulog na. Jake, nanap yung sobra isa. Nanap yung sobra isa, Jake. Kung saan na ni? Uy. Morning guys. Bukaw ko kay pizza. What's up, what's up? Good morning. Good morning. Mornings. Oy, tawa ko. Pizza. Morning nung dan nga nung nang mata may kanay pizza padala. Sure, diba sa life? Thank you sa nag-sponsor. Sige sa nag-sponsor. Dili tayo pasulti ang pangalan. But thank you sa nag-sponsor. From Pizza from Yellow Cup. So, magmukbang ni pizza today. So, dili may mag-rice. Tita mag-rice? Dili mag-rice. Mag-pizza lang for lunch. Wow, Michelle, diba? Okay, good morning guys. Daw ulit ha? Game na! Iatak na nato ni. A few inches later. Pizza pamahaw. Ito din siya. Ay, may chili powder o. Ati ko ako gabi og sayo nga sulog alas 11. Diha alas 3 sa gahapon sa pagsaw. Pinadal si Ronald na no. Raymond Valdez. Hi Raymond! Ang nga. Pizza na pod mo. Wala. Alas 12 dito na katulog. Daghang salamat sa sponsor. Sana all your sponsor. Thank you sa nakakan. Raymond. Ilan kayo ba nga nagbago pang mata? Oh. Kaya kakuhaan daw kag kwarta sa dole. Pizza. Ikaw. Wala oil. Wala na kung ako nga. Diyan ako starting tomorrow. Shout out daw Raymond Valdez. Raymond Valdez, hello. Guillermo Rodriguez, hello. Good morning. Hi, Limon. Hello Sir Jokes, sabi ni Pakay. Kyle! Kumusta niya, Kyle? Grabe ah. Pugong, magpugong lang ta, pagpugong lang, pagpugong. Makadak ko na sa mga. Kaya ba? Mamang makita ko nila. Sa'yo. Miya. Gamit no?
Namit yun ang ilokab ay. Meron yun. Pwede kang salamat sa sponsor, ano yan. Dito, magpaiyak ko. Thank you. Siya magsaba kay. Ipadala niya. Inano ba? Mabas daw siya. Ang kaon mo. Kung magpaano na po mi, papasponsor mi og Jollibee. Thank you. Sige na lang, mag-sponsor ani. Dinner time na po Jollibee. Hi, Mama Jocelyn Gabayan. Yes. Unta lagi. Kung lalang mo dire, pwede yung tato. Palalo Benji by Phone La Roche. Raymond Moldes gani ha, ingna si Jokes da abot siya og 3 AM by 50 kayo og download. Benji, kumusta mong TikTok? Kawa kay gabi mga aptan ko. Okay ra. Aptan ko kadlawang. Kaya mga piste sila Jik. Ito na yung dukul na. Nagplano-plano sila mag buhat og YouTube channel. So, katudlo ang mga buhat. So, karon okay na mi. Sus, pag video call pa lang daan, di kabalo mag video call. Yatay. So, buang na kasi chat. Kung saan pag-click, kung saan pag-open, kung saan i-download, inaano, ano na, buang na. So, ang ending, Nga. ako daw ilahang guest daw sa ilahang video call. Ang ending, ako na hinuoy, nagtulog sa ilahat tanan sa sugod, yatay. Unya, nawala si, na okay na tanan. Nawala si Jik. Di na makontak, so gitawagan na ako, ang ending, natulog na. Kasapaan pa ko, siya, natulog na ko, ay musik, samot. Wow, kuya hawaan no, sila kuhan ko ang ending, kay kami, ako yapi sa lak. Yawa kay sila niya, manawag daw sila karong utto, kay mag-tutorial na po niya, ambot lang. Ang mata na di ay. Ambot lang, yun. Natulog pa kong mga kigwa. Kaya ba, maka na. Ayan, Matt Penoso, hello. Pengi po skin ni Nana, sabi ni Ken Spalder. Ay, Ken! Ken, mag-adto ka dito sa Kuam. Para sa skin ni mo, adto ka sa inyong barangay, pagkano ninyo inyong Kuam. Inyong kapitan, naghahatag sila grasyon. Oh, good na. Sarap po kayo tubok ng mata ko. Nagsinita ko ako mata ko. Pero ba pag oy, pakay. Kaya ang barangay naghahatag ng skin. Ang pamilalan. Lumiyan sa akong damgo, grabe, ang akong damgo, naabot daw mi og Batanes. Wow! Sa cliff, sunset ug sunrise, ang ako ang giadto. Bato batanes bilang ako sakay sa mga biroplano. Kagwa doon yata, mabutog Manila or Clark, sa akin na pagkapalilong Batanes. Amin pwede ko lumay. Niya, kuan, tanong, ang tao nga naa dito kay sa Teresa ug iyang family. Teresa Regalado is our audio iyang family. Ngado kayo mi dito ni uman. Boy feeling ako adik-adik na ko kuan ba vlogging kay nag-vlog daw ko dito. Ni adto daw ko sa clip. Man na ay nag-ana-ana ulit yung video niya. Sa pinakatumoy yun ba na sakit na kayo sa tiyan, magtanaw sa ilalim kay lalong kayo pero grabe tinaw kayo ang dagat ng kapag yung kayo ba? Kaya ko wala, ang grabe paradise mo kayo mo. Wow. Ito na kukuhan, mauna to. Tinuod na to. Yeah. Paano nga yun? Ano kayo ito na ganun? Skinless man amo ang kapitan perting tinanitay.
Buang nga, Kens. Dagay mag-skin pangatag gawin sa ML. Tingrasyon dog skin karon. At itong green tray, hatag, bago. Ah. Tayo lang yung open permit sa ML. Para tining oh, ito din sa tining oh. Ana. Adik pug ML. Ang taning. Namiss na ba daw niya yung luto? Ah, ito. Gani. Ba't iblutuan na taon na? Adik pug ML, how'd kayo na magbaliw? Pug curry. Baliw and curry pie. Ano ako? Gusto na akong nakaon? Dagan mo. Duha? Gusto mo? Magduha pa man ako. Hindi ako gusto lang. Busog na ko. Wow. Pero matulog na. Jake, nanap yung sobra isa. Nanap yung sobra isa, Jake. Ang taon na ni. Uy. Gawin na! Baka pizza? Nanap yung sobra, Jake. Ikaw mag-inom dyan, ani ba? Asad di makaon ba? Wala mang kadiri eh. Sayang kayo yung sobra isa ba? Ito na. Yung kabulo. Wala ako. Anong taklokan na daw? Balik na daw. Ito siomay natin pag tulog-tulog. Pang-additional. Ay, pasalong dito. Ah, ba? Sige, pwede. Mag-inom na lang. Tulog-tulog itong kuan. Sige lang. Buka ko na yung taklo. Hindi ko dito mag- Alo. Sige, sa duga, gawas ang kuan. Nagakuan kasi nagabang. Ginasakan niya ang oil. Yun nga ko.